Sa puno sang lansunis nga damo sang subay. Siyempre, may subay. Ibig sabihin, matamis. Matamis ang liso. Nag-jogging. Si Poy-Poy. Popoy. Jogging. Gibalhas. Malaso, grabing jogging. Popoy. Gisingot. Pati ang ilong gibalhas. Aba nga ilong daw nga balasunon. Siluso doon. Ay siluso man. Tuod na. Ano, naglakat ba na? Kuyaw pa pa di. Naga-jogging pero nakatakong. Ara na. Pagulong na. Kung siluso ang ilong nga mabalas, paano na lang ang ilok nga pero may ginabalhas? Tama lang. Uy, nga pamangkot. Mayo nga pamangkot. Lapit na. Itanong natin sa kay Doc. Yan. Doc Abra. Dola. Ara sa park, ha? Kita ang babae. Hibi ang babae? Nagibi? Hibi daw eh. Nagibi? Basta nangihila? Ano na? Laina pag mahilak sa babae. Abi na ko gatulo lang ang luha ni. Ambal niya man dito sa sulat kay gatulo lang ang luha mo to tagaan niyag panyo eh. Nagmaoy man. Ara na. Medyo ni kalma. Aha. Excuse me, miss. Miss? Sir, May problema? May problema ka ba? sa palagay mo, sir. Umiiyak nga ako, sir, kasi alam ko may problema ako. Pasensya. Ari, panyo. Gusto panyo, kwarta ko rin. Ari, kwarta. Nag-iba ang tono sa tingog. Parang baka ba? Pasensya ka na, sir, kay hindi ko abi mapungga na nga ako kay emosyon. Okay. Okay na. Tay! Paligin niyo ko! Pasensya ka na, sir, kaya amugin ko di pag-hindi. Tay! Lagi bulagan mo ako! Ang pangalan mo sa Oyab, si Jed. Jed! Ibulagan mo ko! Anong naimo ko? Gibalaga ko ikaw! Gihatag ko ang tanan! Wala. Gipabatya ko sa imo kay importante ka sa akon! Mahilak. Ami ko, guwapang babae ni. Pasensya ka na, sir, kay amugin ko abi di pag-hindi. Okay lang, ma'am. Salamat sa imo nga panyo, sir. Gamitan lang ng panyo ako, ma'am, para sa imong luha, ma'am. Salamat. Ma'am, sa luha lang, ma'am. Sa luha lang, ma'am. Apila na lang na ako, sir, ang dalunggan. Kaya akong dalunggan nagluha po. Butang eh. Salamat sa imo, sir. Walay problema, ma'am. Taga-asa ka, sir? Taga Davao. Ikaw dyan, sir, ba? Ganang nagpalapit ka man sa akon, sir. Gay na pataka ginalantaw, ma'am.
Kung sa pakakita ko sa imo nga, nagahibi. Gipalapitan ta. Para naman. Ikaw, good sir ba? Ginapabali mo sa akon ka Ma'am. Ginapalubdubugin sa akon, sir. Ma'am. Ma'am, kanang panyo, ma'am, halin pa na kay Don Marcolo. Iyahan. Gihatag niya sa kuha niya. Bago man ang laba, ma'am, para sa imo. Ma'am, tama na yung hila. Ma'am, tama na yung... Nga, sir. Kung sino pang nagapalangga sa tuhod, sir. Siya pang makaangkod sa kapait kang kasakit. Ma'am, ma'am, pwede ko mamangkot ni ma'am? Ano to, sir? Nga naghibi ka. Basta, hindi ko lang mapunggan nga ako ni Monsieur. Kita ko nagabatyag ako sa kasakit. Kung ikaw bala, sir, kung ikaw sa akong sitwasyon, sir, ikaw nagapalangga sang matuod-tuod kag tampat, pero gimpayluhan lang nila sang ilang nga pagigog mga isa man lang gali ka pa kuno-kuno. Nga mo ka mo sina, sir, ga mga lalaki. Ma'am, Amo kay ka mo sina? ma'am, dili pagtanan na, ma'am. Tanan ka mo, sir. Dili parehas, ma'am. Kay ako, example akong Kung sarili. nagpalapit ka pala guri sa akon, sir, kag comfort ka sa akon. Silip ko na na. Pag-comfort ka, tapos mahulog ang buod ko sa imo, tapos bangin kita. Upod kita, saguton ta ka. Oo, maging kita, may tabo sa aton, tapos ang ending, pag magkuha mo sa akin, ang iyong mga gusto, biyahan mo ako. Silip na, li pa, ling pa. Ma'am, hindi ko pagparehasa sa iba. Amo ka mo sina. Pareha lang ta, ma'am. Amo ka mo sina. Pareha lang ta. Ako bago lang man po gibiyahan sa akong uyab. Imposible! Amo na ngayon mong itsura, gibiyaan ka pa? Sa bagay, tama, maging sir. Ang bagang kasakit, wala isang pili. Sa bagay, ikaw ganing nga maraw ay gibiyaan pa. Ako nga gwapa. Ay. Ma'am, Hindi ko gibabatol, sir. hindi ka na mag-ibi, ma'am. By the way, ano galing pangalan po? By the way, ako day si Puy Puy. Apoy Ikaw. po eh. Anong pangalan mo? Ako galing si Virgie. Kimberly man daw tayo mo. Ambal sa director. Ay, pasensya na. Nalipat lang ako sa nimtag ko, sir. Pero sir, Ma'am, ikaw galing si Poy Poy. ako si Puy Puy. Sounds like familiar sa ako na. Nga aman, ma'am. Boy, pwede papoy-poy. Ayaw na paghilak, ma'am. Salamat, sir. Ako'y mag-comfort sa Salamat kay Aray mo nga baga. Anong rason, ma'am? Gibihan niya ako. If you don't mind, anong rason nga gibiyaan ka niya? Gibihan niya ako. May kuno kami. Hindi ko kabalo. Anong di ka balo? Pero nungay ko naman itong ipraktisan. Sa 3 ko kabulan nga practice, ang balaw niya lang kumiyahan niya ko kahit tungod hindi ko kuno kabalo. Madugay. Hindi ko kuno kabalo. Madugay mapraktisan lang na ni mo, ma'am. Tudluan ta ka. Ma'am. Ma'am, dali lang. Pasensya lang, sir. Nagasido ako basta napagtsansa nga magtaas. Amo lang ba ng rason nga? Mula ko doon maso, sir.
Basig may iba pa. Ikaw ba lang, grabe ka practice ko, ensayo ko, wala na ko tulog ko. Sabi ko, amo na to, sabi ko lang gali. Sabi ko lang gali, amo na to. Ang rason niya, hindi ko kuno kabalo. Hindi ko kuno kabalo, pero nagturong mang mataya. Di, kutsi mo. Di ng hustisya. Sige lang. I-shout out ko lang ako ng ex-boyfriend, Jed! Totoo, Jed! Totoo, Jed! Kung sadihin ka man, kung madumduman mo pa nga ton yung mga nagyan. Kaliyo kung din ka man subong. Hindi na ka na lang. Nay! Nay! Buligin niyo ko! Hindi ko na di kaya. Hindi ko na di kaya. Sir, puggi ko, sir, puggi ko. Puggi ko. Uyatan daga. Uyatan daga. Puggi ko, sir. Puggi ko, sir. Lumsan ko akong kugalingon sa lababo. Ayaw, ma'am. Puggi ko. Puggi ko. Hindi, ma'am. Sir, ay, buligay ko, sir. Hindi ko pagpunggi. Lumsan ko. Ay, ma'am, ayaw. Doon ko na ako kabuhi, sir. Lumsan ko na nga ako kabuhi. Lumsan ko ako nulo sa lababo. Wala, may kagilumsan ang sarili sa lababo. Hambal sa direktor. Hambal sa direktor ang rason daw nga gibulagan kasi mong uyab bangon kay. Giputlan ni mo imong buhok. Tama ba? Wala pa na, sir. Una pa lang itong rason niya. Ang ikatuwa mo na to. Iputlan ko nga ako nga buhok. Sige lang. Wala mo sa nagambal kag wala niya mga klaro kundi yun nga buhok. Amo to giputlan ko. Wala man siya nagsa-inform sa akon nga gusto niya galit ito nga part ito malaba. Tiya mo to, sir. Giputlan ko mo lang tong buhok na malaba. Kay tungod kulot siya. Ako luton na buhok na siya. Kulot ang akong tingkoy. Amo ba lang to, sir? Giputlan ko ang buhok ko sa akon nga tingkoy.